Kaya ka nang duha kay gwapo nang duha. Lag man mi. Lag ka. Gusto ka na, away na po kanay mo. Ito ba? Ano yun? Sigan batch siya, sigan batch. Sekali mo, sa bulglas. Dagat. Udah lagi kan udah na. Udah lagi kan. Yo, ingon na hello guys. Kadi otro ko kari kain. Kadilitin aman ngari dilitin. Di bantin. You want ice cream, guys? Ice cream, guys. Ice cream, guys. Be. Ito si Bibi. Ay, gubotag doon sa Joy. Ano ba ang ice cream? Go for it. Hi guys! Uy, be, yung word to. Kapila ko, kita doha, isang uta. Sarang kaya ka masarat. Ganahan mo dyan ba silingan? Tamis na te. Uy, ganahan ko silingan ito noon. No, pwede lang tama ka ko ano. Sige na, tigbantayin kami na lang sa bayag. Lakaw lang sila. Ayaw. Ah, sojo yan. Ha, sojo. Lapot mo lagyan ko. Ha? Lapad na ang uli mo dahil. Kapag rin mo daan. Kung saan ko para ito tila lang? Ato, prade ay. Ubuan, ijag mga ato. Kay ato sa bagyo. Maya. Kung saan mo mga tayo, nga nila no? Kala ko concrete. Hindi ba, ay may nagkwarto ba? Tibe, ako may kwarto. Tibe, si Ara, kumplito. Sa kulit, tibe. Oh, Di ka na. pero naman ko natin kusina. Ay, lako rin mo kusina. Kusina, uy. Adong ka pa ka, Joy, atong sulit. Ako sa Hindi naman mo wala makuha ko lang hawanan. Hoy, asa mo na yung ice cream sa may hinungdan. Di ko na ang ice cream. Guys, may rak si Sanson sa may hinungdan. May rak si Sanson, guys. Hoy, Sanson, ingon na Sanson, ingon na. Hello guys. Hey guys. Maghinugas Tagak na una, migason din mi diri sa odron. Biker, guys. natagak na. Wow. Bye. Yon, aligi na makakayo katong bingon ko. Ako na muna. Dali. Pero guys, aligi ka ayo. Dali tayo. Katong Bayo. Serena. Movie 10 peso. Sama katawa save Maria Campo. Biker mice brutality. Thanks for watching.